Ay, Ay, mayong udto. Hamang kagikan. nag-harvest ko rambutan. Nag-harvest kag rambutan. Palit ko ginamos ano akong halin ano kung rambutan. Tay, kaning naon tanap to hangyo sa imo ba? Hangin. Kaning pwede ko mangayo ug rambutan tay kay gutom na kayo. Dali. Ha? Kaon mo kay kuan man ni ba? Kung puning hinarvest na ko. Okay ra sa imo? Okay ra. Basing malugi ka. Dili sir eh. Ha? Dili. Gutom naman yung kayo tay. Sige. Kuan ani bung kay ana lang makakakuan ka ba mawa imong kagutom. Ay sige tay, salamat kay tay ha. Pila man po halin anyo tay? Mga baligya. Halin niyo kuan, halin katos. Kasi katos. Oo. Ano rambutan ba? Kaya pa ko tay be? Kuha kay aron kuan. Okay ra sa imo daghan na ako tay. Kira. Dagan. Mahungo na kay halin. Sige ra kay bag-ubang po nag-harvest bukid. Salamat tay ha. Tay, unsa may panginabuhi pud mo tay? Diya ta tay. Surya ta ka diya. Ha? Uma imong panginabuhi. Oo, lampas ako lampas ko paniadlaw ba. Pay lampas ka pa ning adlaw. Oo. Pila na may edad rin mo ron tay? 62 na ko. 62. Napakay mga anak. Naa duha. Ano naman doon? Naa di anang eskwela. Anong eskwela? Oo. Pero napakay asawa. Wala na. Ano may mong asawa tay? Biyaan ang kong asawa. Ay gidaan nga mong asawa? Oo. Dugay na? Dugay na mga 30 anyos na. At kasi anyos na. Oo. Wala mo nagkita rin mong asawa ron? Wala na. Pero wala gibalik mong mga anak diha. Wala na man mo kuan kay ano layok sila. Wala naman mo pakita po. Wala nagkikita sa mga anak. Mo? Okay na kaayo. Unsa na may mga grade sa mga anak kong tay? 1 taon, elementary pa. Oh, elementary pa? Yakin sa mga rambutan tay mo nan tay? Kuan umasa kung kuan ba puro kung gisaupan niya. Tunga man mi halin. Aw. Sa ato pa pilay halin na imong rambutan? Kuan gatos. Gatos. Nga tungaon pa ninyo? Tungaon na mo. 50 pesos sa imo. Oo. Nga gitagaan mo ko nimo. Sige kay. Lugi na ka. Dili man kay kuan bumili ka kuan pukas imong kagutom. Kamaayo gini mong tao tay makapakaon yo ka sa atong sigataw nga gigutom. May nagingon nga ang grasya na to dili na to kuan ikahatag sa mga tao kay grasya mas Ginoo. Mao tay no. Bilib ko sa imo tay. Unang pasalamat ko sa imo tay bakit lami imong rambutan tay. Tamis pasalamat ko nimo tay kay nagsugat ta. Nihangyo ko sa imo imo kong taga-rambutan. Bisag okay ra sa imo nga malugi ka. Okay. Okay ra. Sige tay ani na lang. Sa imong gamayo tay gitagaan mo ko nimo rambutan. Bisag dili ta kaila. Nako ibalik sa imo. Ay sa kaya. Tay oh. Dawata? Ha? Salamat kayo dong kung kapay kong bugas ani. May na lang salamat po kayo sa imong gihatag nga rambutan tay. Amping-amping lang jud kanunay tay. Mura tay ang atong kalisod tay. Sampo lang to nas ka tay kahit tasan. Ya tay. Mangutan na ako. Napay tao dito? Naa. Naa pa? Sige tay, maagtos ako dito atay. Ikaw pauli na ka? Sige tay, salamat kay tay ha. Sa imong rambutan. Sige. Imuhan lang na tay para naman makahalin ka tay. Sige.